Samtang ang inahan sa labing unang gold medalist na taga Lapu-Lapu City, usa-usab na ay ka-atleta kaniadto. Ang bansay ug dagan sa First Mactan-Mandaue Bridge ang usa sa mga yawe nga milahutaway ang pambato sa Central Visayas sa 3,000-meter run. Si Luan Merondina sa report. Luyo sa kalampusan sa matagbatang atleta sa palarong pambansa, ang suporta nga iyang nadawat gikan sa iyang pamilya, mga higala, tunghaan ug sa LGU. Usa sa labing supportive nga mga ginikanan ang iya ni Asia Paraasi. Tuyong nag-leave sa trabaho ang iyang amahan karong adlaw aron suportahan si Asia sa iyang dagan. Okay, salamat kay ma'am. Salamat sa Ginoo nga gitugot gid niya ang iyang mga pangandoy. Ang pagkahilig ni Asia sa sports, ilabi na sa pagdagan, nakuha niya sa iyang inahan kinsa sprinter kaniadto sa pagka-high school hangtod sa kolehiyo. Gamay pala na siya, nakitaan na ako na siya potential, but then wala ko ingon nga ning rush gid niya nga sige ana-ana dayon kay isip usa ka inahan nag-agi sa kuan na nga unsa gid kakapoy ang training like student athlete solisod jud man ba ang pag-pop ups bisag ka nang ma-miss nimo sa mga klase ana. 12 anyo si Asia dihang may desisyon kini nga magsugod og training, busa ang trainer sa iyang inahan kaniadto, mausab ang nag-train niya karon. Disiplinado ug determinado si Asia sa iyang plano, hinungdan nga nakabot niya ang iyang pangandoy nga makakuha og gold medal sa palaro. Niadtong Hunyo 30, misalmot pa kini og marathon didto sa Ormoc ug pagka Hulyo 1, misalmot usab kini og laing marathon sa Tagbilaran City. Busa tulo ka adlaw lang siyang naka-practice dinhi sa Sugbo sa wala pa sila gipada sa billeting area sa Cebu City. Gamit kay na namong bridge, ma'am. First bridge gamit kay. Bisag ako diha ko na mold sa bridge. Mo nang muingon jud ko nga dili mag-matter kung ang imuhang gipraktisan like rubberized, rough road, dili na siya mag-matter as long as nga gikan sa imuhang kasing-kasing ang pag-practice. Mato ni Mayor Junard Ahong Chan, dakong garbo alang sa Lapu-Lapu nga usa ka upunganon ang labing unang gold medalist sa palarong pambansa. Busa naglaraw siya nga muhimog endorsement ngadto sa City Council pinaagi sa abag sa Sports Commission aron mahatagan og financial incentive si Asia. Mato ni Chan, gawas kang Asia hatagan usab og financial incentive ang tanang upunganon nga makalangkat og medalya sa palarong pambansa. Di pa ko kasulti sa amount but makaingon ko na malitay gid siya sa iyang madawat. Sa Pigasbahin, buot susiho ni Chan ang gibutyag ni Asia sa interview sa mga sakop sa media nga wa siya nadawat nga suporta gikan sa LGU. Mato di Chan, bisan kun puliki ang Lapu-Lapu City LGU sa pag-host ni ini sa Learners Convergence, apan suportado usab ni ini ang 11 ka mga upunganon nga lakip sa delegado sa Central Visayas sa palarong pambansa. Wa gyud pagkuangay because we have enough funds for our East AF. So naagi gihatag gid nato may ako lang I will check on it on that report. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.